Mopatigbabaw ang naumol nga Provincial Ordinance sa lalawigan sa Sugbo sa pagpatuman sa optional nga pagsul-ob sa face mask sa mga open o well-ventilated spaces. Kini ang gibarugan sa author sa ordinansa sa Provincial Board nga gidasunan usab sa legal consultant sa Kapitolyo. Samtang gipadaplin ni Governor Gwen Garcia ang mga pangutana sa legalidad sa labing bag-ong ordinansa sa lalawigan. Ani ang report. Hingpit nang nahimong balaod ang optional nga pagsul-ob og face mask sa mga dapit nga bukas ug maglusot-lusot ang hangin. Kini human gisagop sa Provincial Board ang Executive Number 16 ni Governor Gwen Garcia. Tungod nini, mas mopatigbabaw ang ordinansa itandi sa lagda nga giumol sa IATF National. Atol sa phone interview ni Board Member John Ismail Borgonia, gipadayag niini nga ang Executive Order sa Presidente maulang ang pag-umol o creation of body nga mao ang IATF. Matod sa author o sa legal consultant sa lalawigan nga ang IATF na ang latag sa mga palisiya nga nagkinahanglan og ordinansa sa mga local government units aron mahatagan og ngipon mahitungod sa protocol implementation. Lakip na ang pagpanakop og pagpamulta sa mga violators. Sa kaso sa lalawigan, aduna nay balaod og mao kini ang mopatigbabaw sa bisan unsa nga palisiya. Ang mandatory use sa face mask dili man siya executive order sa presidente kundi IATF guidelines and policy raman siya nga gipagawa sa alan. Ang nag-create ra sa IATF Inter-Task Force Agency mo ra gi-create through an executive order sa presidente. Samtang gitubag sa legal consultant sa Capitol, ang ipadayag sa DILG nga no legal basis ang local ordinance. Gipang himugatan ni Attorney Rory John Sepulveda ang otonomiya sa local government units kun LGU. The power is within the local government unit. And that power can be exercised by the sanggunian passing an ordinance by the chief executive through an executive order. That's our basis. Samtang sa pamahayag sa Department of Justice nga mas maayong magsabot-sabot ang LGU o ang IATF kay posibleng ang Cebu mao himuon nga pilot test sa dili pagsul-ob og face mask. Giklaro sa opisyal sa Kapitolyo nga bukas sila kung makiglambigit kanila ang IATF. We are so overzealous in protecting whatever autonomy we have achieved because it was not granted to us on a silver platter. Nabutang tanan sa balaod na kung na sila'y programa, di ba? Basic. They should consult with us. If the IATF would wish, as they should have rightly done at the first instance, to consult with the local government units on their policies here, they are very much welcome. In fact, i-invite na ni Gov si Secretary Anyu sa oath-taking. Gibarugan ni Governor Garcia nga nahasubay sa balaod ang gihimong lakang nga matod pa formalidad na lang sa nahitabo karon. Gihimong hinagiban niya ang local government code nga dili mamahimong ipadaplin tungod lang sa gipagawas nga palisiya sa IATF. All of our acts by executive order or provincial ordinance are anchored upon the law. These are not our own personal judgments, our own personal orders, feelings, or positions. Since when we were elected and we took our oath of office, we took an oath to uphold all laws, legal orders, and decrees. Sa pagkwestiyon sa DILG siyang lakang, simple lang ang tubag nini. I just remembered we're going to have our mass oath-taking on the 28th. He is cordially invited to our oath-taking on the 28th here in Marco Polo Plaza Hotel, so that for the last time he will be able to meet up with the mayors and other officials for which in the past so many years during his tenure he has issued his orders, his directives. Samtang giklaro ni Garcia nga iyang ipatuman ang napanday nga balaod sa Hunta Probinsyal.
kung mapakya siya sa pag-implementar nini, mamahimo siyang mapasakaan og dereliction of duty. We took an oath to uphold all laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities. That I will protect and defend the Constitution of the Philippines. This is nothing about power tripping. This is about recognizing our mandates, knowing what our constituents need, and knowing the situation right here on the ground. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.